Ayo! Kulsane! Ayo! Kol! Parang Kol, pwede ko muutang og bihon Kol, duha ka putos lang. Ay, salamat. Kaday okasyon nga magbihon man ka. Ay, kuan man gud Kol kanang birthday ni Claire Kol ba niya, huma nagsabot mi nga magbihon mi niya. Ako'y nakakuan sa bihon Kol niya, si Lucio kay Salamas niya, si Claire mo isa subak. Ay, abot, kinsa to basa? Niya Kol, salamat kay Kol ha, kay gipautang ko nimo. Aris ako Kol. Kol, pag nay sobraw niya tagaan kang bihon. Ayaw gani kay nalipat na ko si Papa nakakuha kong manok sa rip. Kay amo niyang isubak sa bihon. Kay mag-food trip pa ya miingon ni Maria o ni Claire. Kay birthday ba ya ako ni Claire karon? Wala magtali ko kay basig ako na lang gipaabot. At nako, Claire, dugaya nila Maria Glosiog yung nabawik soy. Andam na biya nagkumputin o. O sa ito itong lutoon. Bihon. Ay tama no kay birthday mo na mo Claire no. Tabot-taboto na to sila taod-taod kirara kay basig na naturon sila kay langayan ba kay to no. Uy, nana mo din si Maria Kirara oh. Kamayo kay nana. Ang langayan, si Dudong Pawit ug si Lucio. Oh, dara ang bihon nga akong giingon. Happy birthday, Claire. Salamat. Kuda ko sa Uy, tara. Langayan, Maria. Uy, si Lucio. Ikan sa gani atong pagitan. Ito na akong suba ko. Oh, nakadala jud ang soba. Mga bata, unsa man na inyong gikagugtan diha? Ay ma, birthday man gud ni Claire. Nagsabot mi nang ba nga magluto mi og bihon. Mo nang ako'y nagdala sa bihon nang. Ya ako po'y nagdala sa subak nang. Tapos ako sa lamas nang. Ya si Dudong Pawit man dutoy magdala sa suning nang. Ya okay ra sa imuha nang nga diri mi magluto sa inyo ha. Birthday din mo karon, Claire. Happy birthday, Claire. Pwede ra diri mo magluto. Basta dili lang mo magpabadlong kay basig malunhat ko. Dili na ngoy, dili lagi may mong pabadlong. Si Maria ra man gud ang badlongon rin nang. Tara, pagkuha dito gamit dito sa sulod kay para naamoy magamit niya sa pagluto. Pinakirara kay para makaluto na ta. Ang Sige, video sige, kirara sige, ha. Luwag ko kirara. Sige, ako aning huluman. Di ako'y bahala aning manok ug hiwa. Ay, Lucio, time sa Lucio. Kanang, ang paghiwa ko ni mo anang manok, na akay portion nga gagmayon. Napo kay portion nga dagkoon. Kanang dagko nga pagkahiwa, ako ana. Ang kanang gagmay sa inyuhan na. Ay, dili ka maayo Maria. Dagmaya na tanan Lucio. Gagmaya na tanan Lucio, gagmaya. May paka Mariano nagbutbuot ka. Ikaw Mariano, bisog wala pa naluto. Kaon nang nasi mong nauna. Hinagod, Lucio. Kanang tibok pitso ba? Ditso na dito og lunod. Kay ako ana. Musugot man may Lucio. Wa na tanan unod. Yang kanang tibok bukog mo ihatag kang Maria. Gamay pagtuon ni mo Claire kay Maria. Iring o iro. Pagtarong niya kirara ha, dili ta ka pagkaunon niya. Ako ano ning manihuon ang lamas big para maluto na dahil nato ba? Na, usawa na day pagluto na to ani nga wala pa man si Dudong Pawik. Siya man kay magdala sa mantika og tuyo. Relax lang Maria. Kanana turong taon-taon si Dudong Pawiks. O sa may mong gidalian. Kaon. Nga, Lucio. Sa man, ikaw ang magluto aning bihon? Ambot lagi Maria kung magkadimao ba ni. Nga, pastilan. Di ka kamaudian. Kisa na yung luto ani karon. Ayaw na ko magpaglalis to ha. Kaya doon ako si Mama rin. Na siya atong palutoon kay nami kay nakulutong yun. Sige, Kirara. Hayuin mo mama para daghan kay kog bakaon ba? Tigit ka Maria ba? Huwag yung kailan mo na una. Kaon sa dyan. Ready na ni tanan. Oh, inay mo mama ba nga siya magluto? Sige Maria. Ma. Ma. Unsa man nakirara nganong gitawag man ko nimo? Ma. Pwede ba daw ikaw muluto sa biyon makinig ka ba no si Lucio? Sige nang, please. Sige, ako'y magluto. Kumpleto na makanatanan. Uy, hala. Wala pa man di ay mantika og tuyo. Nawa pa man si Dudong Pawiks. Uy. Ay, dara oh. Uy, lan dubaya po din mo. Kaya kita niya ba? ibuhat. Gari. Dara oh. Dara nang. Okay na nang. Sige, ilunod nang. Oh. Sige, mapista dito ron dia Maria. Amoy palang ulam na. Yan na kay ka na papula. Ay, Pagpula-pula. nang lamian ang isbog diabi. Diri ka. Si Lucio po pa doon. Mapula-pula na to ang lamas kay para mga mahumot man ni siya. Ay, disnet tayo mo nang. Ay, balipak mo ka na. Oh, Kapit pa may abos. Sayang tayo. Kaya po ba? yan na, pag mapula-pula na na sana, ilunod na to nimo tong mga lamas. Ikaw na lay luto dia Maria, dagam kay kagkuan god. Maria ba mabutbuot. Ikaw na lay luto dia. Happy din na to. Nang kanagong dako nga hiwa nang kuan ay nang akuan na. Panawa, mapasok ron dia aron. Nang akuan na nang. Nang kajut lang nang. Oh, grabe ni Maria. Oy.
naman si Maria do. Nang tama na sa timpla, ilunod na na nang. Ang kapaabot. Gani, mo Ikaw lang. Wala ora gani, gutom na gani kay ko na. Lami juday kay, no tinuod juday nang lami juday kay kamuluto. O subak pa lang gani ni daan tinulangi ah. Kaya magbuno. Ang kulang nagtuyo, nagputi pa man na. Ulat lang Maria, wala pa ni nahuman. Ay sige. Sahod po man si Maria. Mang na ako'y kuan nang bigay maglisod man kanang. Sige, sige, ikaw. Oh, basta nang ha, daghanon na mo aghatag sa kuha og subak. Basta kani mga subak nang akuan ni nang. Si Maria ba? Kalami tama na nang kabasi maparat. Kalami, anaw lang mo din na ha. What and learn lang mo. Kalami. Amo ka lang daha. A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, baby Glenn. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Claire! Sabi na, ito na. Ah, grabe ang Maria oy, nagunaon naman. Ang saba man di ay, ang subak nga dako diya, ang subak, dara. Okay.